Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Karon mga higala, niya ang sumpay ni atong sugilanon. Panugon! Nya, may milabay na kong bansanas. Oh, nga pa magaling mansanas, oh. Lakaw daw. Saka na og balik sa imong kwarto. Pagdali. Ha? Madam, may gikadlukan ka? Saka na sa imong kwarto. Oh, Saka na. madam. Hello, samtos, Madam Lily. Kalit mo lang kasuko. Mubalik ako sa akong kwarto, eh. Magdali ko. Okay. Imo na sa ning tagay, well. Kusog ka rin mo inom eh. Mao ni akong trabaho. Mo inom og daghan anong dako kog agi sa club nga akong gitrabahuan. Ha? Naka sa club magtrabaho? Yes, dancer ko. Uy, Gusto ka nga makakita og sample sa akong sayaw? Ha, Joel? kuwan. Sayawan ti ka. Ay, pero sayang lang. Wa may music. Sayaw na lang ka. Unya, kanta sag ka. Oh? Oh, sige. Okay. La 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 la. Ay, salamat. Nianagin ko suot sa akong kwarto. Piyawan akong Madam Lily, uy. Sigam na kini siya mata kung masuko. O niya, usabot ka lain niyang naong kay may sunog pag niyang aping. Matuog na lang tingali ko, eh. Hindi akong tubiga ka. Ikay nakaingon da nga. Ginervyos ko karang biuna, ha? Pero, kaysa magkit kang milapay na kong mansanas, ha? O ganun, mura man og nagpanik sa Madam Lily pag sulti na ko niya. Ganina na ka nagpaabot ako din sa gawa sa greenhouse. Oh, di hindi ka. Nawa magod ka pag uman sa pamahaw. May gisusilan ko. Dali na. Manood na ta sa greenhouse. Ayaw na. Unsa man? Time pa. May problema ka, Ila? Ko alam. Uwa kay nahibudngan sud sa villa. Nahibudngan? Uwa man. Nga naman dahil. Doon na kay nahibudngan? Doon na. Unsa man? Kaduhan ang gud kahigayon nga may milabay na kong bansana sa akong Unsa? Kinsa man sa nilabay mo bansanas? Kana mo'y wa na ko mahibaw, eh. Wa mo ko makakita kung kinsa siya. Kay mukalit malaghagtok sa akong Unya, wa ko'y makita sa palibot nga tao. Oh, basin si Wilma ang nagbinuang nimo. Kontra ra ba mo? Pero dili sa tingali siya magtago-tago lang. Uy, aron labayon kong bansanas. Ba, pinabayhan na. Husto sa ka, pero kinsa maka sa imong pagduda? Ambot. Pero, nagtuo kong dili usan niyong tulong milabay na ko. Lain ni. Og nakailain Madam Lily. Unsa? Tayo pa. Ngano na kasiguro magkaana? Gabi naabdan ko niya nga nangita sa tao nga naglabay na kong bansanas. Og pagkahibaw niya bahin ini, mura siya nagpanik og iya kong gipadalig sa kastaas. Unsa? Mauna ang nahitabo? Oo.
O klaro kayo nga nakaila siya ini. Pero di lang siya gusto nga akong mailahan. Ella, husto na ta na, okay? Husto na. Dali na. Mangita na ta sa singsing. Gusto ka. Kinahanglan nga ato na ning makitaan. Aron mahatag na ni amahan ang atong nasunod. Kalabad kit sa ko. Nagmahayon ko da. Nganong minom ko gabi eh. Misamad pa ko sa ko. Naghubog pag ko. Pita. Kumusta naman ang samad si mga Joel? Madam, Sa sunod, kung magkuha ka mo vino sa bar, unya maghubog-hubog mo, isumbong tamo ni Don Faustino. Ang mga masinupakon, angay lang isumbong sa kong agawon. ayaw lang madam. Ayaw. Kuan, dito, di man to na ko sa madam. Si Wilma man nagkuhag mainom. Pero may inom kasad. Buot ipasabot. Nga kamong duha ang nakasa. Pasaylo alang mi, Madam Lily. Di na gito mausab. Mas maayo. Madam, hain man day si Don, si Amahan. Anong di man siya mudungan na magkaon? Di may pamati niya siyang lawas. Adto na siya mukaon siyang kwarto. Naglain ang lawas tiguang? Mahinta kung mamatay na siya aron mabuak na namo kanang orna nga gibutangan sa among mga masunod niya. Wa gid ini sa greenhouse ang singsing. Buti pa sabot. Nga adto tas gawa sa greenhouse mangita ini. Eric, gimingaw na ko sa kong mama. Kung gimingaw ka, kinahanglang makita na nato ang singsing nga gipapangita nato. Pero aso man lagi nanto ni pangitaon. O wa tay clue kung asan ni. Basta na kay ka sa singot. Mayo tingali nga mag-ilis ka, Ella. Nayo pa. Sige, ikaw lang ni padayon sa pagpangita sa singsing. Samugit ka ning singsing nga magtago, Siksikon gid ako ning tanang butang din sa basement. Basin niya din ang singsing. Kining dapita bi. Joel? Uy. Huy. Nganong nanaog man ka dito sa basement? Laay kay mangita, oy. Kunwa ko'y kasulti-sulti. Ipangitag lang lugar do nga kapangitaan ni mo singsing oy. Joel Ay, dini. ba? Well, Oh. may nahuna-hunaan ko. Ha? Unsa man na? Unsa ka? Kung ato lang bukon ang urna, aron makuha na nato ang last will and testament ni Don Faustino. Usa? Kapoy kay pangita sa singsing, oy. Mura naman tao gibinuangan lang sa tiguang. Gusto ka? Kapoy na to pangita ng singsing oy. Ang urna na lang ang atong tanawon kung unsaon sa pag-abli ini nga di mailan. Yes. Sige, lakaw na. Atos taas pangita singsing. Aron di sila magduda sa atong mga lihok. Ha? Okay. Sige. Gusto da. Gusto si Wilma. Nganong di nam lang ni mulaktod. Naa sa urna ang butang nga among giani. Ang kasulatan sa among masunod. Kabuglo sa tubig sa shower, uy. Magdali kong ilis. Ano makabalik kong pangita sa singsing. Oh. Uy. Wala. Hain man ang usan ako kabag sa sinina. Wa na madilis kilid sa kama. Wa kita ni. Tuwar ba dito nga akong ilisan tanan? Handa, uy. Ako magitong na din sa kwarto. Anong wa naman din ni? Basi na sa sud sa aparador. Uy.
Ni ato ang akong bag. Og, oh, uy, may mga karaan laging sinina tinis babae. Grabe sud kahilig og lihis ang tag-iyan ni mga sinina, uy. Sa ato pa. Babae di ang unang nag-okupar ining kwarto, ha? Kadaghan ining yung mga sinina, uy. Pero, may mga binagong style na sabdiri sa pikas. Oh, uy. Unsa man ang frame sa sud ining aparador? Oh, uy, hala. Guwapang babae kini niya sa picture. Smiling kaayo siya. Nga nagpa-picture. Kinsa makaning bayhana? Oh, may nanuktok. Kinsa bay? Gipatawag mo ni Don Faustino siyang kwarto. Aha? Pagdaligilis. Oh, yes, madam. Nagunsa man ta dinhi sa labi sa gawa sa kwarto ni amahan. Oh, may mitingan na sa tingali. Uy, na, manood na lang ta. Nagpaybaw ng daan si Madam Lily. Nga way musuod kung dili ta kumpletong upat. Busa, atong huwaton si Ella. Nagpadugang sa pusta sa ding usada. Kakalit ba ini mitingan eh? Mao gyud. Oh, nanay. Pagdali, Ella. Yes, madam. Nagsunod ka nimo. Abi na ko pirmi kang mag-una, girl. Nauwahi man lagi ka karon. Nagpatagad ka, Gusto na! Huwag mag-away sa tubangan ni Don Faustino, ha? Dali na, marota. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!